in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mga tributaries o kanal sa Davao del Norte, gilimpyuhan. Mga Muslim o Kristiyano, nagtinabangay sa pagtanom og kahoy. Columbio Sultan Kudarat, kitay og magnitude 4.2 nga linog. O lalaki nga na-diagnose og thyroid cancer, top-notcher sa forester licensure exam. Sa detalye sa ato mga balita, aron malikayan ang perwisyo sa tubig baha subling gipalimpyuhan sa probinsyal nga kagamhanan ang mga tributaries ug kanal sa Davao del Norte. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Aron malikay ang katawhan sa perwisyo sa tubig baha, gimando ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib nga subling balikan ang mga sapa ug mga kanal sa nagkadaiyang lungsod sa iyang probinsya aron modagayday ang tubig baha diretso sa dagat. Matod ni Governor Hubahib, gikinahanglan nga hawanan og balik ang mga sapa kay mitaas na usab ang pondo nga lapok nga moresulta sa pagpundo sa tubig labi na kumubundak ang ulan. Aduna na ko'y instruction sa Provincial Engineering Office ug usab nakig-meeting nako sa atong tanan nga mga mayors dinhi sa Davao del Norte nga gikinahanglan nga tutukan ang paglimpyo sa mga kanal, sa mga creek, especially na sa mga basura kay mao ni ang hinungdan, usa nga hinungdan nga adunay pagbaha, especially na karon nga nagasigi na taog ulan. So gikinahanglan nga madiselt gyud ang mga kasapaan o ang mga kanal. So mao na ning nakapokus karon ang atong tanang engineering, ang probinsya o ang mga LGU. Sa among pagpanubay sa mga tributary rivers, among naabtan si Hubert Del Buynay, ang DPWH surveyor ug ang iyang mga kauban nga nagsukod sa kalapdon o gilawmon sa Libuganon River sa Tagum City aron mahibalan asa kutob ang tubig kung magbaha. Nag-survey may sa kalsada kay bali sa bridge kay kuhaon na mo ang depth sa tubig diri kay sa DPWH region naman gud sila project for sa flood control. Mao na siya nag-survey may karon. Kuhaon na mo ang depth sa mga tubig. Kini ang Libuganon River, usa sa mga tributary rivers sa Davao del Norte. Una nang gipahayag ni Carmen Mayor Virgie Pirandos nga dakong tabang kanila ang gihimong desiltation sa probinsya kay dili na maabtan og dugay ang pagpundo sa tubig sa mga sapa sa Carmen. Tungod sa walay puas nga pag-ulan sa rehiyon, lauman nga padayon pang makasinati og pagbaha, maong gihingusgan sa provincial government ug sa DPWH ang paglimpyo sa mga sapa, kanal ug tanang agianan sa tubig baha. Tambag sa probinsyal nga kagamhanan sa katawhan, dili magpataka og labay sa mga basura aron dili mabarahan ang mga agianan sa tubig ug kanunay mag-igmat labi na kung mag-ulan na sa kabukiran. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Tungod kay way gipiling relihiyon ang kalamidad, naghiusa ang simbahang Katoliko o mga igsoong Muslim aron masalbar ang namiligrong kinaiyahan nga apektado sa climate change. Busa gihimo nila ang tree planting activity kaganihang buntag. Kabahin sab kini sa tumong sa Santo Papa sa Roma nga adunay usang panaw ang tanang simbahan ug katawhan lukop kalibutan nga mao ang pag-ila sa usa ka Dios. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy.
Dinhi sa Bukirong Bahin sa Barangay San Isidro sa Magsaysay, Davao del Sur, nananom og 30 ka mga punuan sa nagkadayang prutas ug kahoy sama sa rambutan. Buungon kay mito ug kawayan ang mga sakop sa relihiyong Islam ug simbahang Katoliko. Nanguna sa pagpananom ang kura paroko sa Senior Santo Niño Parish sa lungsod nga si Father Alan Nunez ug Imam Abdul Rahman sa relihiyong Islam. Ang kalihukan, kabahin sa sinudo nga gipaluyuhan ni Pope Francis dito sa Vatican, isip kabahin sa panaw sa simbahan, lukop sa kalibutan. Ang simbahang Katoliko nagbuhat ni ining mga inisyatibo aron pagpadayag nga kitang tanan kabahin ni ining responsibilidad sa pag-atiman sa kinaiyahan ug kabahin ni sa atong mga pagtuo. Sa kalamidad, wala gipili nga relihiyon jud. Ug ang pagprotekta sa atong kinaiyahan pod wala pagipili nga relihiyon. Sa Kristiyanuhan, gitudlo nga ang pagproteksyon sa binuhat sa Dios. Isip kami pod nga mga Muslim sa among teaching, sa among doktrina, gitudluan pod mi nga ang pagprotekta sa kinaiyahan, nga which is ang binuhat sa Dios. Busa, bisan pa man sa kabakilid sa dalan o sa dapit gitamnan, wala kiniig sapayan sa mga nitambong sa kalihukan. Gibarugan sa simbahang Katoliko o sa relihiyong Islam nga karong panahona walay gipili ang kalamidad. Mao nga bisan unsa pa man ang relihiyon, ang ayan nga magtinabangay aron masalbar ang suliran sa kinaiyahan sama sa mga dagkong pagbaha panahon sa kusog nga uwan. Usa-usab kini ka pamaagi aron masolusyonan ang climate change. Nitambong sab sa kalihukan ang balik Islam nga si Jana Palencia, kinsa residente ra sab sa dapit. Sa henerasyon karon, sa ato ang pamuyo sa karong pandemic, mas mapalaganap na to ang pagtanom og mga tanom sa bukid kay syempre og ting-ulan na karon. Ang ulan nga padulong sa sa syudad, mas luoy ang syudad kay dito man siya magbaha. Sa gihimong tree planting activity sa duha ka managlahing relihiyon, gipakita nini nga way angayang debatihan sa ilang sekta kalabot sa Biblia, sanglit kabahin sa nakalatid niini mao ang paghatag og dakong pakabana sa mga butang nga gigasa sa kahitasan sama sa kinaiyahan, mao nga angayan kining mahalon og ampingan. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipangguba sa mga sundalo sa 4th Infantry Division sa Philippine Army sa Cagayan de Oro ang kapintulo kagatos ka mga klase-klaseng armas. Ang gipamutol o gipangsunog nga klase-klaseng kalibre sa armas gikan sa gitahan na kumpiska o na-recover sa military operations. 88 sa mga armas di na mapuslan pa samtang 228 niini dili standard firearms kung wala mahilakip sa AFP inventory. Ang demilitarization of firearms gipangunahan ni AFP Chief of Staff General Jose Faustino Jr. sa Kampo Evangelista sa Barangay Patag. Mato ni General Faustino, ang pagguba sa mga armas tipik lang sa kampanya sa gobyerno na paggangon ang local communist armed conflict pinaagi sa pagguba sa ilang instrumento sa paghatag og kahadlok sa katawhan. At tangi! Mga residente sa Magsaysay, Davao del Sur, subling nakasinati og linog. O duha ka mga dayo sa Tagum City, nadakpan tungod sa pagpamaligaw og illegal nga droga. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gitayog og magnitude 4.2 nga linog kagabii ang lungsod sa Colombio, Sultan Kudarat kung asa nakasinati og intensity 2 ang mga lungsod sa Davao del Sur nga grabing naapektuhan og linog sa miaging tuig 2019. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Alas 9:09 kagabi, gitayog sa 4.2 magnitude nga linog ang lungsod sa Colombio sa Sultan Kudarat. Nasinati sa Lutayan, Sultan Kudarat ang intensity 3. Intensity 2 sab ang nabati sa mga taga Kidapawan City sa North Cotabato, Takurong ug Colombio sa Sultan Kudarat, Matanaw, Magsaysay, Kiblawan sa Davao del Sur, Malungon sa Sarangani ug Coronadal City, Tampakan ug Upi sa South Cotabato. Samtang intensity 1 ang nasinati sa mga taga Makilala, Arakan, Tulunan ug Mlang sa North Cotabato, President Quirino sa Sultan Kudarat, Tangtangan ug Lake Cebu sa South Cotabato. Apan, alang sa mga residente sa relocation site sa Barangay San Miguel sa lungsod sa Magsaysay, dili na susama kaniadto ang ilang gibating kahadlok. Kini ilabi pa nga kapin usa ka tuig na silang gapuyo karon sa bag-ong housing units sa ilang relocation site. Karon nga naa nami sa mo ang pambahay, okay ra mo ang gibati, dili na kaayo mihadlok. Aminado si Dayo, dili lalim ang magpuyo sa tent tungod kay init sa adlaw ug bugdaw sab inig magabii. Pan mas maayo na kini kay wala naman sila balikang balay sa bukid. Swerte ang ubang pamilya nga nahatagan na og plastar nga balay sa relocation area. Sama na lang sa pamilyang Saban ug Panday. Ang napil na ko dere, 50 na among balay dere sir. Kay naa naman ning balaya. Kung namin sa bukid, naa naman kapuy-an dere. Ang paglinog gabi wala kayo minaka na balaka tungod kay safety na ang amo ang pagpamuyo. Kagahapon, Oktubre 27, mihimo na og draw lots ang lokal nga gobyerno sa Magsaysay aron makabalhin na sa ilang permanenteng kapuyan ang 147 ka pamilya sa Barangay Kanapulo ug 108 sab sa Barangay Maybu. Samtang ginatrabaho pa sa National Housing Authority kun NHA ang mga housing units sa relocation sites dito sa mga barangay Bakungan, San Isidro ug Kasuga. Ang wala nakabalhin karon na ay 18 sa Tagaytay nga ongoing ang construction. Naiupat sa Balnate, ongoing gyapon ang construction. Sa Barangay Bakungan, ongoing ang construction 138. And then naa sa Takol, 36 ka buok. Sumpay atong previous na nga relocation, ongoing ang construction. Hopefully by this year, mahuman gyud sa tanan makabalhin na. Paningkamutan sa NHA nga makompleto ang 2,002 ka mga balay aron hingpit nang makaplastar ang tanang biktima sa linog niadtong tuig 2019 sa dili pa matapos ang Marso sa tuig 2022. Ang pagtinabangay sa lokal ug uban pa mga nasyonal nga ahensya sa gobyerno kauban ang mga pribadong sektor ngay nahimong susi sa paspas nga pagbangon dili lang sa ekonomiya sa lungsod sa Magsaysay apan apil sab sa panginabuhian sa mga katawhan. Human sila gihagba sa kalamidad nga duha ka tuig na karong bulana. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nadakpan sa hiniusang anti-illegal drug operation sa mga pulis sa Tagum City, Intel Unit sa PNP sa Provincial Office sa Davao del Norte ang duha ka mga dayo nga namaligya o ginadiling droga sa pulis nga nagpakaron ingnong buyer og shabu. Giila sa Tagum City PNP ang mga dinakpan nga sila Johnny Cosio Doloroso, 28 anyos, taga Purok 6, Bugtong Talisay, Braulio Iduhali, Davao del Norte, ug Josie Madernal Pintuan, 27 anyos, residente sa Purok 1, Pinasagan, Barangay Manuel Rojas, Governor Generoso, Davao Oriental.
Gilusad ang drug bypass operation sa Purok Talisay, Gazmen Road, Barangay West, Tagum City. Napalitan og nasignitan ang mga suspect og shabu og paraphernalia sa droga. Tanan-tanan, nagkantidad sa 11,560 pesos ang nakuhang shabu. Ginatutukan karon sa Task Force Tagum sa Davao del Norte ang pagpangawat og hayop. Sumala sa Task Force Tagum ang petty crime sa pagpangawat indikasyon nga wala na'y kwarta ang mga tao tungod sa nasinating pandemya ug taliabot na sab ang selebrasyon sa Pasko. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Kalisod tungod sa nasinatiang kapito sa ekonomiya panahon sa pandemya ang usa sa gitumbok nga rason nganong hasta mga manok ug kanding pangawato na sa Tagum City. Ang pait dunay kasinatian ng syudad nga mutaas ang kawat labi na hapit na ang eleksyon. Kini ang rason nganong hugot nga gibantayan sa Task Force Tagum ang mga iskinita ug mga komunidad kay daghan na ang nakawatan. Gani, nakigtagbo na si Governor Edwin Hubahib sa mga otoridad nga gisangunan sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa iyang probinsya. Bahin sa mga kaning petty crimes, siguro epekto ni sa kalisod sa katawan. So mao ni atong gitutukan nga gikinahanglan nga ang matag pamilya adunay income o usab ang visibility sa atong kapulisan. Gikinahanglan gyud ang 24/7 nga patrolya sa atong kapulisan o inspeksyon. Mao na ang gihimo karon sa atong provincial director nga si Police Colonel Alverio. O usab kining kabahin sa Tagum mao ni atong bantayan karon tungod kay panahon og adunay eleksyon murag mao ni ang history nga pabalik-balik nga adunay mahitabong pagpanghulga sa kinabuhi especially na sa mga supporter. So mao ni atong gihimo karon nga dili gyud nato tugutan nga mapadayon ning maong hinimuan og aduna tay kamanduan sa atong kapulisan nga tutukan kini og kinahanglan nga madakpan aron masilutan kung kinsa may pasimuno aning maong mga panghitabo. Sumala ni Colonel Luciano Cayman Jr., commander sa TF Tagum, ang pagpangawat og mga hayop sa Tagum City usa ka indikasyon nga naglisod ang mga tawo tungod sa nasinatiang pandemya, labi na nga taliabot na usab ang selebrasyon sa Pasko. Una is yung may ginagawa kaming mobility patrol, no? Visibility patrol. At the same time, we conducted that thorough checkpoint operations ang ating sa mga boundaries natin with the help of our counterparts, PNP, sabi ko nga. Then at the same time, yung mga sugal-sugal natin, katulong na rin namin yung PNP, talagang binubuwag namin yan para at least malisin yung crimes within Tagum City. Nakaalerto ang mga otoridad og 24/7 silang nagbantay sa syudad aron masigurong dili magmalampuson ang mga kriminal. Dugang ni Colonel Cayman, aktibo ang tanang puwersa ug andam nilang santao ng mga krimen apan gikinahanglan nila ang kooperasyon sa katawhan. Mensahe ni Colonel Cayman sa katawhan sa Tagum City nga kanunay alerto ug magpakabana. Itong problema ng Tagum City, yung mga petty crimes, we cannot solve this by yung sa mga law enforcers. With the help of the stakeholders and other civilian entities, no, talagang ma-solve natin yung problema to. Hindi namin to kasi considering na yung number namin is limited lang compare sa mga gumagawa talagang kalokohan. So I encourage the community mismo na kung meron silang na-notice na mga maski please help us to give information para at least ma-settle natin or ma-control natin yung crimes within Davao del Norte or Tagum itself. Kooperasyon ug suporta sa katawhan ang gilauman sa Task Force Tagum ug PNP aron hapsay ang komunidad ug aron mulambo pa kini tungod kay ang peace and order sa usa ka lungsod usa sa mga basihan sa mga kapitalista sa ilang pagtukod og negosyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.
Nagtigi sa Halloween Virtual Costume Contest ang mga bata ug hamtong gikan sa lain-laing probinsya sulod ug gawa sa nasod. 26 ang misalmot sa adult category, samtang 37 sub sa kids category. Tipik sa gipakitang karakter sa mga trabahante si Pennywise, Maleficent ug Dracula. Pilion ang top 3 winners base sa makuhang reaksyon sa social media sa mga entries hangtod ugma, Oktubre 29, 2021. Ang pa-contest gipaluyuhan sa grupo sa Creative and Events Management nga nakabase sa Cagayan de Oro City. Gipakita sa usa ka 26 anyos nga lalaki nga dili babag ang iyang gihambin nga sakit aron mulampos. Sa social media account ni Keanu Reeves Collado, gisulti niini nga dili tungod dunay siya'y balatian, di na niya kayang mulampos. Kay sa gipagawas nga resulta sa Professional Regulations Commission kon PRC kagahapon Oktubre 27, migulang top 10 si Keanu sa Forester Board exams. Wala natapos ni Keanu ang iyang unang kurso nga engineering tungod wala na'y panggastos sa iyang pag-eskwela. Nagtrabaho siya isip call center agent sa Makati Metro Manila apan miuli sa Butuan tungod sa iyang gibati. Human sa duha ka tuig, subling nag-eskwela si Keanu apan BS Forestry na ang iyang gikuha nga kurso sa Caraga State University sa Butuan. Gawa sa pag-graduate niini sa kolehiyo Garbo ni Keanu, ang iyang 4 ka tuig nga pagbatok sa iyang balatian nga stage 2 thyroid cancer. Wala sab matud pa niya gipasundayag ang iyang kalampusan aron manghinambog. Kay tuyo niya nga makahatag og inspirasyon og paglaom sa uban. To everyone who is struggling right now, never lose hope and always trust the process. Just remember, God is always in control. Fighting. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 ug 50 usab kita sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O sa atong YouTube channel sa Newsline Philippines. 58 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!